So karon mga idol, for today's video magluto tag spam. Pero wala na nako ipakita ang pag-slice ani kay lisod na basin mugaya mo, musundog mo, lisod na. So karon ato ning pritohon kay testingan na kog tilaw kung lami ba kay ingon sila lami ko no. Nagpalit ko dito sa May Palma Store diri sa Surigao mismo, Surigao City. Daghang spam dito naapod sa kuan kani bitang Metro Surigao at Bang Salonita na po diha og diri pud sa May Absolute. Oh. Nagpainit nako og kalaha. Na atong spam na gi-slice na atoy oil. So init naman butangan na tong oil. Oil oh. Oil, erang oil. Oh, huwad na to ha. Oh, ana ra kadaghan ang oil. Okay. Kolesterol ta ba? Ang paaboto na to kung mulupad ng oil. Kaya kung mulupad ng oil, maluto na natong spam. Now, init na kayo. Init naman ang atong kalaha. Ibutang na nato na atong spam. Lunura na tong isa kabaw. Sundan naman natong isa. Agay, kita oy. Lupad man ng oil. Oh, lunod. Lapa. Lunod. Hotdo na to naglunod. Balag mga luto. Luto gani. Unsa mga oy. Ato i-arrange. Ato i-arrange kay masuko si kuwan. Tanggol. Alam mo ni tanggol. Batang Quiapo ba? Pabuto na nato mag golden brown. Pag golden brown luto na na. Ato ding malihon. Dili pa din nato haunon kay wala pa man lutang pikas. Naunsa man mo? Tantawa oh. Piti-piti na, sakit kayo. Sakit kayong agtang na igog mantika. Manglupad maning agtang kaning oil ba malupad. Ato nang malihon kay na golden brown ang likod. Dali kay mag golden brown ba? Abtik yun yung spam mo eh. Basta spam ba? Isar ka buk. Among gipalit kay mahal man kayo. Di man para sa corn beef na convert kanang baratohon ra ka corn beef. Ani spam mahal man. Isa kay gibutang ani ngano mahal man eh. Amura man na pagkauna gud. Gira, testingan na tong tilaw. Ako patilaw ani. Pag golden brown na, hauno na, luto na na. Abuton pa na ito. Golden brown kay mo pa'y pagbali. Medyo napagod na gani ng ilalo man na. Dali kay naluto ba? Nipis ra magud pag hiwa gud. So karon luto naman ato ng haunon. Haunon nato ni kay mapagod ba ni? Abti kining spam maluto ba? Tara. Dara atong butanganan, unsa man mo? Ato na ning bali-baliho na kay suko man na si tanggol. Kung din imo balihon. Tanggol ba? Tara oh. Butang na po nato ni second batch. Piti-piti ra na, mulupad ang uwila na. Igo ato agtang ana nga sinaw. Dalaw. Dali kay na lutoon. Pila nga may pagprito, mura na mag-isda na pritohon gud. Ara oh. Tistingan na nato ning kaon niya. Tara oh. Sipiat lamang pag video kay wisi-wisi ang video ani kay dili ka focus ba kay basig patagak. Nya na ni. Kanasa. Ulah itong isa kay medyo lugi man. Di man masulod sa iganan. Piti-piti na, lupad ng oil. Sakit kayo makaigo. Ato na pong ibali ang second batch mga idol kay nag golden brown naman. Pagod naman gani dali ara mo pagod binuang ni. Grabe naman kainit ning oil ani. Mura naman nig Imperno. No. Dali kay naluto ba? Paglingkod pa lang na ako. Paghangad ako luto na yun. Binuang. Grabe ka. Nagbukal-bukal ra kwan oil. Grabe man kainit ng oil no. Kahapon kabe. Ayaw. Mapaslo tuntun-tunlo. Binuang nga. Mana? Ang second batch, ato lang ang uno ng tulog kabuk. Golden brown naman.
Lisod sa patong paitomon. Binuang ng paitomon oy. Di na makaon, pagod na. Oh, luto na. Kanay bali-baliw na to kay napa may wa na luto. Di pa man siya golden brown. Kanay golden brown na. Ato ni luno ning pinakalas para maapas pa. Mintras init pa kayong oil ba. Oh, nagkuha na. Nag-wisik-wisik na. Oh, hauna na to ni kay the golden brown na pud. Para last panit na dahil na. Okay. Ah. Kung ana na pagluto sa spam. Spam ba? Ay, spam kay makabayulisyon ka sa kwan, Facebook. Na. Oh, natawa ninyo. Tawa. Dali ra na luto na. Palit ra ka diya sa kwan no. Metro sorry ka, di ba sa Palma Store? Daghang spam dia. Barato ra. Barato pa sa bulsa. Mahal di ay ito. Mahal testingan na to kao ng mahalon kay na, di ka katilog mahalon. Oh, kani luto na ni. Kanang isa, pabuto na to na golden brown na. O na raw. Nagusik-usik na. Dili na to na mikos-mikoson kay mikos-mikoson mo dugmok man na. Ay pag gaya-gaya ni Mr. Nobody, kanang mikos-mikos niya. Kay maluto kanang imong luto, imong madugmok na imong luto. Mo na siya. Oh. Ako na nang gibali, wala ko nag-video kay nalipat ko sa akong mga istorya. O taw-taw na wisik-wisik na. Palungo na nato ang atong gasol nga gamay. Okay. Bali-bali on. Uy, luto na ni. Dili ni magsilbi ni. Kuwao na nato ni. Okay. Tara. Humana gyud ang atong pagluto. So, ato ring isip ni ang atong niluto na spam. Kay mao na atong sudan sa paniud to. Pamahaw day. Sinsya na kay wala na kapamilo sa atong mga nilayhay nga bagong gi kuha sa layhayan. So dili na to gibutang. Nanang pagkaon no. Mo na akong Pinoy ana no.